Ma'am, kaila ka ni Pam Bari 4 sa Cebu? oh, yes. Ma'am, please, Oh, any message, ma'am? Ganahan kay ko ana. Lugi ba? Any message na lang sa sa... iyahang kuan kanang si tawag ana follow ba na? Nag-follow ka sa iyang Oo, kuan. follow ka di makaikuan. Pero ganahan Pam ko Bari kay niya. Bari Bagay man siya mahina. Ano? Siya mong Oh, di ba no? Okay, So ma'am. Siya gid ang I know na ikaw gid na diha. Go Pam. Mga Cebuano palihog ko tabang kay Pam Bari 4. Sulay po ninyo ang laing pamaagi sa panggobyerno. Maayo maning kanang ano gani tao na niagi kalisod magdumala og kuan. Pareho ba ni former president? So suporta magyud na siya kay former president. So mga taga Cebu, Pam Bari 4 sa umaabot na election May 12. Daghang salamat. Thank you very much, ma'am.